Balaan ka Diyos, balaan, balaan, balaan ka Jesus. Simbang pangalan mo Jesus, yugbuan alagaran ka o Diyos. Ka ikaw ang daluwas sa kinabuhi ko, simbahon ka. Balaan, balaan, balaan ka o Diyos, balaan, balaan, balaan ka Jesus. Kinabuhi ko, kiluwas ipag-umo, karongan niya ka sa kasing-kasing ko puna ako. Balaan, balaan, balaan ka Jesus. Simbahon pangalan mo Jesus, yugbuan alagaran ka o Diyos. Ka ikaw ang daluwas sa kinabuhi ko, simbahon ka ni ako, aron yugbuan ka. Kinabuhi ko, kiluwas ipag-umo, karong ani ka sa kasing-kasing ko pun ako, tagbawa nguhaw kasing-kasing ko, nangandoy ko sa presensya mo. Walay mahimo ko kung wala kaning kinabuhi ko, ni ako aron yugbuan ka. Kinabuhi ko,
giluwas gibang umo karong ni aka sa kasing-kasing ko puna ako. Giubanan mo ako, yes Lord, thank you Jesus. Sukat pa kani ato, giatiman mo ako, bisan pa sa kaalaman, bisan pa sa kalisdanan, yes Lord. Giluwas mo ako, ang pagkamaayo mo, Jesus. Maunong-unong guma nagadasi nagaligon sa pagtuko. Ang ayakang daig sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyud maunong. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga alad ko. O Jesus, dawata ang mga alad ko. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakikuban, welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong pagsugod mga igsuon, nato ning blihan sa paggampo, ug dili nato kalimtan ang pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat na usab kami ni iningat aknaa, diin ikaw nga Dios nga mong gilagaran, naghataw kadaugan o kalampusan sa matag usa sa among kinabuhi, diin ang among kinabuhi, amo ang naalagad, nahala diha kanimo sa pagbuhat sa mga buluhaton nga ikaw ang Dios na pasidunggan. Amahan Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagsuplay, salamat o Dios sa imong paghatag kusog, salamat o Dios sa imong pagpanalipod, pagproteksyon diin walay mga kadaot, katalagman, bisan pa sa mga kaluyahon wala gayod sud sa matag usa nga mingtuog misalig kanimo. Bless Ginoo matag usa sa among panag-uban sa imong pulong sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Thank you Lord, thank you Jesus. Salamat Lord sa imong pagkamayo in Jesus name. Amen. Maayong gabi ug welcome sa itong programa.
kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang Mayong pakiguban og mayong gabi ni J. Makigdong og no Cecilin Ordiniasa. Mayong gabi, Pastor watching from Cebu nga Cebu. Si GD, mayong gabi. Si GD Ayor, mayong gabi. Og si J. Makigdong nanukad sa Turel, Davao City. Hello sa tanang viewers, listeners o kanimo Pastor Gideon maadtong gabi og ngadto sa akong igsuon sa Manila. Si Pastor James Boyan sa tibuok pamilya niya. Pwede request awit makalangit ang balaang kasulatan. Thanks Pastor. Okay, ako ang ipasod ang una nga awit makalangit nga gi-request dire ang balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw. Matud pa dire mayong gabi Pastor og sa tanan. Murag nalipat na limot ko unsay nga nani kay murag nakachat mi. Nakachat taon niya nalimot ko sa ingan kay ang iyahang gingan diri murag kuan man ni naa sa Middle East no. Si Jarly Salvia Pigalan, blessed evening Pastor, more blessing pa sa imong programa o pamilya dalaygon ang Dios sa kanunay. Salamat sa Ginoo. Si Mary Grace Pinili, good evening Pastor Gideon Candelario. God bless you Pastor, request ikaw ang kusog. Salamat Pastor. Pwede pa-shout out sa akong amahan o inahan o sa mga igsuon nako dinha sa barangay Sura Kawayan. Salamat. Mayong nga pakiguban, mayong gabi ni Naomi Piano Caranel. Matud pa watching from Bulacan. Si Alan Javins o si James Balbin. Mayong gabi ninyo diha og pwede request kanta makalangit mananatili. Ako asa ning kuanon kanang damon ha. Ikaw ang kusog. Ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato ng isang yaw ang mga pulong niya. Kay hapit na hukmi ang kalibutan ta magmata. Sigon kita aron di ta paninglan sa dugo sa katawhan. Karon ato siya dito sa kalangitan. Naganda Mayong pakiguban ni Angelica Ahmad nga nanuka diha sa Kuwait. Maayong gabi nimo diha Sister Angelica og ni Eileen Garces. Maayong gabi Pastor watching here in Cagayan de Oro. Pastora Ching, maayong gabi Pastor. Maayong pakiguban ato igsuon gikan sa Davao del Sur. Og si Angelica Abad, maayong gabi Pastor, request kog kanta makalangit dalangin. Okay. Ako ra ning tagaan niya og pagtagad. Pero dunay kahulat diri nga duha nagkakanta unya nga atong oras alas 8:31 na. Dili na siguro nako matagad og uban pa mga awit makalangit. Ang ako ang mapaspasan og pagbasa ang inyong mga mensahe para ako gyung matagaan og pagtagad. Mayong pagiguban ni Sweetie Munago, maayong gabi Pastor. Pastor unsay title aron na kanta Pastor? Ang balaang kasulatan karon nga kantaha balaang kasulatan. Si Alec Ganso Uma, good evening Pastor. Naarag good me nagsubaybay sa imo nga programa. Usahay dili mi katanaw sa imo hang live pero
mo replay jud na ninamo imong programa. Salamat Pastor, request kog awit makalangit, awit sugugma. Salamat, God bless sa imong panginahanglan magtagbo. Awit makalangit mga kigsunan, akong ipasunod dayon sa ato nga programa, Ikaw ang Kusog. Mayo nga pakiguban ni Joy Bayhon Gawiks Bibi. Og matod pa song sa kanya kanaba. Okay, kanang sa mga awit makalangit nga inyo nga i-request, dili na siguro na gyud nako mahatag. Tungod kay nga tong oras mubo na lang. O moadto na gyud ta sa pulong sa Ginoo man sa ako ang pagbasa. Si Lino Bautista, mayong gabi, Pastor Watsing from General Santos City. Og si Jennifer Florence, good evening Pastor, og sa mga kaigsuonan nga naminaw, og welcome back sa iyaan sa akong bana si Nanay Gloria It's Herminio. Salamat sa Ginoo sa safety nilang pagbiyahe gikan sa probinsya. Wow, no, salamat kaayo Sister Gloria og Sister Jennifer. Mayong pakiguban. Mura og nagka-classmate ta Sister Jennifer, no, mura first year, second year, third year sa Barangay Santo Niño. Pagka fourth year diri nako sa kanang Cebu ni graduate. Si Nate Lapas Mumerto, maayong gabi Pastor, watching gikan diri sa parang Maguindanao del Norte. Si Ilamil Logisan, imong programa ang akong gihinahulat. Salamat pag-share sa pulong sa Ginoo, prayer request nga safety ako ang pag-uli ugma pohon sa Mindanao. Okay, ang Dios magauban o proteksyonan ka sa Ginoo, salig lang. Si Janir De La Rosa, bless evening Pastor Gideon, salamat sa Dios sa pagpadayon sa buluhaton sa Ginoo sa live. God bless sa tanang listeners of viewers. Initilapas, matut pa ikaw ang kusog. Okay, ako na ning natok-patukar karon. Si Elmer Romano, maayong gabi diha Pastor, salamat sa mga awit sa atong buhi nga Dios. Pastor, taga-asa gani ka Pastor, kay ang akong lolo taga Pinoywayan, si Tat Kalyo ang akong lolo. Basig kailan nimo na sila og ang akong papa Amado Romano. Dili kayo ko swito sa mga kuan kanang idaranan siguro. Ang ako ang mama tagahing Baiyo, pure gyud nga Romano. Unya nagdako na ko na tawo na ko diri sa Tanhay. Si Bernadette Alsola, maayong gabi og Sweetie Monago, maayong gabi nimo diha ma'am, ang Dios magpanalangin. Lino Bautista Pastor, gaay kog verse nga makadasi. Ang makadasi gyud nga pulong sa Dios nga angay natong gunitan nga bersikulo ang Isaias 40:31. Niya maunay paningkamuti nga imo nang mapatunan ang Isaias 40:31 nga matut pa diha sa pulong sa Ginoo. Ingon dinhi akong pagabasahon. Apan katong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maloya. Usa sa mga paningkamutan nimo nga sa imuhang pag-alaga niya, kinahanglan imuhang ligunon ang imong pagsalig. Saligi ang mga saad sa Dios, saligi ang mga pamaagis Ginoo, saligi ang tanan. Okay, ang manatili mura og murag na sayo pa siguro ko ani. Kani murag okay ni siya. Si Flordelina Villar, maayong gabi Pastor, maayong gabi Isad. Og si Naomi Piano nag-request og song Hari Ka kinsa man lang ko. Si request Pastor Gideon Galerio awit makalangit, balaan ka sa mga kuan
Ako na ni nakanta, hambalaan ka ba kumpos nimo. Ako ana ning kataon siguro unya na yung human. Si Nancy Odasa, good evening pastor. Salamat sa pulong mo kinabuhi ko. Amen no. Salamat sa Ginoo. Sister Vivian o si Brian, si Brin Jimena or Jimena. Si Ags Bandiho, maayong gabi og si Gia G. Mukalay. Pastor Gideon, nagplano ko og itugot sa Ginoo mopalit ko gitar. Magtuon pa ko matod pa niya. Unsang klaseng gitar kanang humok tapuyan kanang dili sakit sa tudlo ba? Pastor, kay makamao man ko gamay sa gitar pero gusto lang ko pastor nga mo kantas sa mga alawiton sa Ginoo nga naay duyog ba. Anindot yun naay duyog. Ako advice nimo bisag unsang gitara palitira og nylon nga kwerdas kay humol na siya unya dili na sakit sa kamot. Pero mas maayo maanad gyud ka og kanang ang iyahang kwerdas or iyang string kanang dili nylon kanang kuang gid siya kanang lamrig gid siya ba like ani ang bisag sa gitara humok na sang tapyan, ayaw lang i-standard pag-angay, ayaw lang hugta pag-angay, humok ka lang basta kay first nga kuhan kanang bitong beginners nga mga nagtuon. Si Arlene Suyan, pastor, maayong gabi pastor, dili lagi kaw makontak tawagan ganiya Opman imo cellphone. Na ako sa baol naguna ko kanina sa akong gitanong nga karutan o akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pag-atiman. Muna nga wala ko'y signal gyud dito kay kung wala ko diri sa recording studio may wifi o niyang ako ang number dili man ma-contact kung walay wifi. Inanglan sa wifi. Muna nga wala ko'y signal kaganina human sa akong live. Hindi ato ko sa ako ang baol naguna ko dito. Si Pabjilon Minggito Garces pilia ang law action sis. Okay. Si pastor wala po nimo nabasa akong share. Okay, murag wala pag yun daghan pang wala na ako mabasa. Mayong gabi Pastor Gideon watching from Lapu-Lapu. Si Ivan Luther Rosina Baganlisan. Muraga pag-upan ako ni pero kailan na gyud ko ani pag umangkon maayong gabi. Maayong ba gabi ninyo diha dai jail og ni Bro Rone maayong gabi ang Dios magpanalangin. Si Nars Boyan, okay Pastor Gideon, salamat. Si Romeo GC, Pastor, maayong gabi nimo og sa tibuok nimo nga pamilya. Dalaygon ang Ginoo Pastor, bisan daklit ra ang ako ang pagtan-aw og pagpaminaw sa imong live tungod sa wala-walang signal diri sa Capitol site. Amen gihapon kay wala ko makapupo. Raman gihapon na maayong tulumanon. Maayong pagtulunan. Mga ikog awit magalangit susiha. Ako rang paspasan pagbasa mga kaigsuonan katong mga awit magalangit. Mga ko pasensya dili na ko pagtagad para ditso-ditso na ko pagbasa. Si Rafael Meano, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na usab ko sa pulong sa Ginoo request ko kanta Kristohano gikot to. Gikan sa Cordoba. Si James Raffles, maayong gabi Pastor, haba blessed no? Salamat sa Ginoo. Aprilin Bantuasan, maayong gabi Pastor, salamat kay sa Ginoo nga kanunay makapanalipod sa tanang katawhan bisan man sa mga katalaman. Request kog awit Pastor, pagkagamhanan mo Dios. Si Jude Cadanio, maayong gabi Pastor, watching from Purok Kabisig, Poblacion, Magnet, North Cotabato. Ato igsuon Sister Josephine Imbisinte, good evening Pastor, watching always. Salamat sa mga pulong kanunay nagkataw kadasig sa mga katawhan. Kanidot sa imuha nga kanumpas, God bless. Pangumusta ko kay Pastora. Okay ra gyud ang ako ang asawa. Medyo doon na pod sa trabaho kanya matag Domingo iyahay migtudlo anay. Ako nagtudlo ko sa disciples o instrument niya ang akong asawa sa anong tudlo pod sa mga kabataan.
Mayo nga pakiguban ni Ags Pindigo, Shirley Tumaudos, og maayo nga pakiguban ni Gigi Mays og ni James Ropols. Salamat kaayo. Si Angie Sumanday, maayo nga pakiguban. Og matud pa, ayong gabi pastor, shout out ko from Digos Super Highway Lapu-Lapu. Si RC El Montando, maayong gabi pastor, watching from Sarangani. Si Pastor Jubil Ligaspino, maayong gabi pastor, maayong gabi, ang Diyos magpanalangin. Si Nancy Utaza, amin, kanindot sa kanta na bliss ko pastor. Og si Nars Boyan, namatot pa dire. Okay, salamat kaayo. Good day, PM pastor, watching here and from Duguan, Cebu nga Sipo. Si Ryan Gambong is watching right now. Jubilin Felix, maayong gabi pastor, wala ko kasabot pastor sa akong damgo gabi. Pastor, kung unsay pasabot na ako ug akong uyuan lang ang nagkansa sa maong worship. Song ang akong iyaan natug sila samtang kami nagkanta. Unsay pasabot ni ana pastor. Pahinumduman ka sa Ginoo nga bisan kon ang uban na amagay kaluyahon ang tao. Imuhang sa to mo pagpangalagad sa Dios, ang uban nga mga tao ato mga kaigsunan mubati na sila kaluyahon niya. Kung ang atong pagpangalagad nag-agad sa kadasig sa uban, ang may tabo ni ana, kung ang uban maluya, murag mubati po kag kaluya. Kung ang uban na as kaluya, gipahinumduman kas Ginoo, ayaw kaluya. Padayon sa pagdaig, pagsimba ngadto sa atong buhay nga Dios. Ayaw sad i-welcome ang kaluya. Ang minsay sa imong damgo naghisgot na sa pagdasig, sa pagpadayon sa buluhaton. Bisan ko ng uban, wala makapadayon. Ayaw gayod pagsunod sa kaluyahon sa uban. Si Angie Sumaday, ang unya katong imuhang giingong iyaan ba ni? Pangumusta ha? Matud pa, pastor, unsay pasabot sa akong damgo, sa akong uyuan lang ang nagkanta sa amahong worship song, ang akong iyaan natug. Pangumusta imuhang iyaan? Pangumusta ha? Pangumusta ang iyahang pag-aalagad, ang iyahang time para ni Lord. Pastor, maayong gabi, dalaygon jud ang Ginoo kay kanunay jud siya nagauban kanato tanan, watching from Binalbaga, Negros Occidental. Matud pa, low action sis nga gitar aron dili sakit. Okay. Salamat kaayo Paps Gilon. Low action. Tudloing lang imo nga palitan gitar nga low action. Salamat kayo ha, karon pagigpug ko ka balo. Salamat kayo. So Inji Sumaday, amen pastor. Okay. At ta sa pagpasa sa pulong sa Ginoo mga kigsunan. Anyway, kung naamoy mga pangutana, pwede rin yun ninyong ipaabot diri sa ato ang programa. Kung unsa may inyuhang mga pangutana, ayaw gid na ninyo dugay-dugaya. Mas maayo inyo nang ipangutana diri sa atong programa mahitungod sa mga pangutana. Og akong gidasig ang matag usa mga kaigsuonan nga moadto ta sa pag-abli sa pulong sa Dios sa Biblia og ablihi diha sa Buhat kapitulo 16. Ang atorong isgutan mga kaigsuonan, ang pagkuyog ni Timoteo sa lakaw ni Pablo. Matud pa dinhi mikuyog si Timoteo kang Pablo ug kang Silas. Mipadayon si Pablo sa pagpanaw ngadto sa Derbe ug sa Listra. Didto may nagpuyo nga usa ka tinun-an nga gingalag Timoteo. Ang iyang inahan usa ka magtotoo nga Hudyo, apan ang iyang amaan Grego. Gidayeg si Timoteo sa tanang kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Buot ni Pablo nga pakuyogon kaniya si Timoteo busa gituli niya si Timoteo. Gibuhat niya kini kay ang tanang Hudyo nga nagpuyo didto nahibaluman nga Grego ang amahan ni Timoteo. Sa ilang pag-agi sa kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtotoo ang mga lagda nga kinuyo
gikauyunan sa mga apostolis o sa mga kadaguan sa simbahan dito sa Jerusalem o gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Busa ang mga simbahan na ligon sa pagtuo o nagdugang ang ilang gidaghanon matag adlaw. Dinay mga igsuon kos Ginoo, kung atong tan-awon lang ang mapa mga igsuon sa ikaduhang panaw ni Pablo, dili na sila kuyog ni Bernabe mga igsuon, para makita na to ang mga giagian ni Pablo sa ikaduhang panaw. Gikan sa Jerusalem miadto siya sa Antioquia o diretso sa Derbe. Wala na siya moagig sa Cyprus or sa Cyprus. Kay ang miadto sa Cyprus or sa Derbe, sila to si Juan Marcos o si Bernabe. Apan si Pablo nga gikan sa Jerusalem, pag abot ito sa Antioquia, diretso sila sa Derbe o sa Listra o dito sa Iconio. Grabe no, dito sila gibato sa Iconio, pero ilag yung gibalikan ang Iconio. Unya Antioquia. Unya daghan na kaayo nga mga lugar nga naadtuan ni Apostol Pablo sa ikaduha niyang panaw o ikaduha niyang biyahe. Og diha giklaro mga kaigsunan nga kung unsay gikayunan sa kadagkuan sa Jerusalem, maog yun ni ikiklaro ni Apostol Pablo ngadto sa tanang mga kasimbahanan dito sa Derbe, ngadto sa Listra o sa Iconio o uban pang mga lugar nga iyahang giagian o iyang naadtuan sa ikaduhang panaw. Mangumusta pud ta siguro unsa pud kahay bit-bit o dala atong Bernabe no? Stricto ba kahapon siya sa mga pagtulunan gikakauyunan sa mga kadagkuan sa mga apostolis dito sa Jerusalem. Diya nato na matikdan mga kaigsuonan nganong ang mga magtutuo sa nagalaing mga lasod, mga magtutuo sa nagalaing mga lugar, lain-lain og doktrina. Tungod kay ang nagdalaan ni mga kaigsuonan wala magkahiusa. Wala magkahiusa. Adunay mga nagdala sa mga pagtulunan or mga pahimangno, mga mensahe, mga balaod, apan niadap pod sa uban pang mga balaod. Dili prehan ni Pablo mga kaigsuonan nga kung unsay gikauyunan gikan sa Jerusalem, mauni iyang giklaro ngadto sa Antioquia ug mausab ni giklaro niya sa uban pang mga lugar sama sa Derbe, sa Listra, sa Antioquia. Unya uban pang mga lugar mga kaigsuonan. Ang kanunay niyang dala mga igsuon katong gikaayunan sa mga apostolis uban ang balang espiritu, katong upat nga gikinahanglan gyung tumanon sa mga magtotoo. Una, kinahanglan dili mukaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Ikaduha, kinahanglan dili mukaog dugo-dugo. Ikatulo, kinahanglan dili mukaon og mga karning natuok, mga naghikog. Ikaupat, kinahanglan dili sila makihalawason kanang sa lawayong pakihalawason. Dili sila magkabit-kabit, labaw nang dili usab maglibin-libin. Kinahanglan maiusag yun sila sa Ginoo. Og dito sa Listra o sa Iconio mga igsuon, samtang niabot sila dito, pag abot nila dito, dunay nagpuyo nga usa ka tinun-an o kini si Timoteo. O usa kini sa kahamto nga
magtotoo. Mauni ang mga magtotoo o mga tinun-an nga mingtuo sa unang panaw ni Pablo. Sa unang panaw ni Pablo, gawali sa maayong balita dito sa Derbe ug sa Listra. Kay dito sa Iconio, dito man siya gibugbog sirado. Gani dito makaingon ang mga tao, patay na gyud si Pablo ug si Bernabe. Apan sa dihang nakamatikod sila nga ubuhi ras Pablo sa diretso dito sa Derbe ug sa Listra mga kaigsuonan, ug dito nagwalis mayong balita. Ug sa ayang pagwali, daghang ay mindawat ug usa sa mga mindawat ang ginikanan ni Timoteo. Si Timoteo mga kaigsuonan usa ni siya kabatan-on. Ug nganong nahimo man siya nga hamtong nga magtotoo ug dinhi giklaro gidaig siya sa mga kaigsuonan sa Listra ug sa Iconio. Unsa may nabuhat ni Timoteo nganong inana man ka paspas ang iyang pagpangalagad. Ato sang hisgutan ang kinabuhi ni Timoteo. Si Timoteo ug ikaw ug ako pareho. Pareho nga nakadungog wali, pareho nga naghinulsol, pareho nga mindawat ni Jesus, pareho nga mingtuong sa ngalan ni Jesus. Apan diha sa simbahan kung imong tan-awon, dunay nagkanilain nga level sa pagpangalagad. Dunay mga tao nga pila na katuig wala pagyapon kaapas sa mga pamaagi sa Dios. Yes, nagtuo nga Kristiyanon. Yes, nagtuo nga born again, nagsimba, nagdaig. Pero about sa pagtuman, paralyzed. Ang pinaka-importante ra bagyod diha sa gipakita sa Biblia sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, ang buhat. Nganong buhat man? Kay ang buhat maunay musugilon sa tinuod niyang pagtuo. Kung ang usa ka tawo mga kaigsuonan mauna iyang gibuhat tungod kay mauna iyang pagtuo. Pero kung wala say gibuhat, nagpakita na nga kuwang kayo ang iyang pagtuo. Ug kanunay niyang gilimbungan ang iyang kaugalingon sa pagtuo nga dunay say pagtuo. Kay ang tinuod nga tawo nga nagtuo, nagbuhat. Ang problema mga kaigsuonan, daghang mga tao nga nagtuo, dili paghihapon hamtong. Ngano man, unsa may kuwang. Atong tan-awon mga kaigsuonan, aron makita nato ang kuwang. Atong tan-awon ang kinabuhi usa ni Timoteo. Nganong hamtong ni siya. Gani, mag-upas siya nga, wa pagyusay tuli. Patanon pagid siya. O niya, nganong nahamtong man siya. O gani, tinamod siya sa mga kaigsuonang magtutuo o mga Kristiyanon sa maong lugar. Nganong ang uban dili man hamtong. Unsa man di ay diferensya. Aron makita nato ang hinungdan o diferensya nganong daghang kaayong mga Kristohanon nga pila na katuig, luodan ra gyapon, pila katuig, naara gyapon ng kinaiyang tawhanon, dili madinawaton, paggulbulan, reklamador, dili ka antigong musabmitar. Ikon ang usa ka tawo mga kaigsuonan, kulang ang iyang pagbuhat, kuwang gyud ang iyang pagsalig, kuwang ang iyang pagtuo. Kay ang tawo nga tinud-anay nga nagtuo, mutuman gyud na bisag unsa pa nakalisod. Like ni Abraham. Si Abraham gitawag siya sa mga magtutuo sama kanatog Father Abraham.
amahan sa pagtuo. Ngano man, tungod kay iyang pagtuo, dili imahinasyon, dili imaginasyon, dili sa una-una lang. Ang tinuod mga kaigsunan mao ni. Bisan sa ni natog ingon nga naatay pagtuo, ang atong buhat maunay musulti sa kamatuoran. Ang ato ang pagsunod, ang atong buhat, kung nagsunod ta sa hingpit ta nga nagsunod sa pamaagis Ginoo, diha gipakita hingpit ang imong pagtuo. Tinuod na. Bisan asa nimo na lion sa Biblia, ang buhat nimo, ang buhat nato, maunay musugilon mahitungod sa atong pagtuo. Kung nagtuo kag Dios, makit-an gyud na sa buhat. Dili gyud nato malimbungan ang Dios. Kay daghan kayong mga sambingay nga gibili ni Jesus. Dunay usa ka amahan, dunay duha ka anak. Miingon ang amahan ngadtos kinamagulangan ba to? Yes, kinamagulangan. Niingon ang amahan, nak, panguhag paras, pamupo ngadto. Ingon ang magulang, yes tay. Tando-tando siya. Buti pasabot, nagtuo siya. Pero, nakamatigod ang amahan, wag yun manguhag paras. Sa diyang nakamatigod ang amahan nga, wa man mutuman ning anaka, ninduol sa siyang kimananghuran. Panguha dito paras. Ingon ang anak, kinamanghuran, di ko tay. Pero, iman-iman, pagkataon-taon, nanguha og paras. Nangutana si Jesus, kinsa may mintuman. Ang magulang, ngaming tando, pero wala mo buhat, or ang manghod, ngami balibad, pero ning buhat. Kung ikaw pangutanon na, siyempre mo ingon gyud ka nga, ang manghod. Ang manghod maoy ming tuo. Ang manghod maoy mi buhat. Amituman. Kung tinuod ta nga nagtuo sa Dios, nimbuhat ta sa gisugo sa Dios. Mingbuhat ta sa mga pamaagi sa Dios. Kay gibutangan tag pamaagi sa Dios aron atong sundon. Dili kay ato rang basa-basahon or ato rang paminahon. Kay kung atong sundon ang pamaagi sa Dios, muhatod ni nato sa panalangin nga maoy katuyuan nganong mianhi si Jesus. Unsa may rason nganong mianhi si Jesus? Di ba aron kita makabaton og kinabuhing madagayaon? Ang pulong kinabuhing madagayaon dili hawang ang pagpuyo. Dili kanunay kalisod. Doon naman tuoy mga pagsulay, pero kanunay ang Dios magtagbo sa tanan. Kinsa may makasinatian na katong mga taong hamtong. Dili katong mga taong nga pila na katuig na nimba, binata lang gyapon. Ang kinaiya bata, luuran. Ang bata kusog kaing manumangil. Dili ka kita sayang sayop, pero daling makakita sa sayop sa uban. Unya, bisag sakto pwedeng himuong sayop. Unsa may naa ni Timoteo, nganong dili man siya pareho sa uban nga mga magtotoo nga, grabe kahinay ang ilang pagtubo. Grabe kahinay ang ilang pagkahamtong. Napamanggani uban mga kaigsuonan. Nagwali-wali, pero kinaiya, perting batia. Bata pagyud kaayo sa espiritu ng bahay. Ngano man, aron makita nato ang hinungdan, atong tun-an ang kinabuhi ni Timoteo. Unsa man si Timoteo, sama nimo, sama nako, magtotoo.
Pero unsa may gipakita sa kinabuhi ni Timoteo? Si Pablo ang nakasugilon or makasugilon nato niini kay siya mo'y nagpili o nakagusto nga pakuyugon si Timoteo. Matud pa ni Pablo sa libro sa ikaduhang Tito, mga kaigsuonan, sa libro sa ikaduhang Tito, diri ra ko sa cellphone para dali lang gyud kaayo, basta kay cellphone dali ra kaayo. Ikaduhang Tito kapitulo 3 versikulo 15. Ingon dinhi, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasak ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam o naghatod kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Kinsa may giingnan ani ni Pablo? Si Timoteo. Sikad sa iyang pagkabata, sikad sa iyang pagkaymugso, diha kang Kristo Hesus. Kanunay siyang nagbasa sa Biblia. Mangumusta kuno ta. Tinod biya ni, sa ako ang pagmatngon og buot nga Kristohanon ko, kung seryoso ra kong nagbasag Biblia, dugay ra kong nahimong magwawali. Sayang ang mga panahon nga wala ko mahimong magwawali. Sikad sa imuhang pagkatao, pagkahimugso diha kang Kristo, kung seryoso ra gyud ka nga nagbasag Biblia, igsuon ko sa Ginoo, sultihan ti ka, di ka kapugong, makawali gyud ka sa mga pulong sa Ginoo nga imuhang gitagaan og panahon. Ang problema, daghang kaayo mga magtutuo, niabot nag 10 ka tuig, 15 ka tuig, 20 ka tuig, wa gani bersikulo. Mangumusta kuno ko ninyo? Pila naman kabuk bersikulo ang nas inyong kasing-kasing. Kinahanglan kung naa kay bersikulo, dili lang kay kutubras memorize. Nga mao ni na memorize nimo ng bersikulo, dapat imong nasabtan ang unod sa bersikulo. Nasakpan og nakuha nimo ang gipasabot sa Dios anang maong bersikulo para kang kinsa na, para asa na, ug unsa may mga saad ana. Kay ang bersikulo mga kaigsuonan, imo na siyang ang pamalandungan nimo sa usa ka bersikulo, ang imong pangitaon mao ni. For example, Juan 3:16, ang imong makit-an diha saad. Nganong saad? Kay bisan kinsa katong mutuo dili gayon malaglag, hinuon makabaton og kinabuhing dayon. So dunay saad ang Dios nga paghatag og kinabuhing dayon, ug ang makabaton og makadawat sa kinabuhing dayon katurang mutuo. Og diha sa maong bersikulo, gawas sa saad duna pagyusugo. Unya sa usa ka bersikulo imo ning pangitaon. Pangitaon nimo unsa man ni naabay saad, naabay sugo, unsa man ni naabay ni prophecy, naabay mga propesiya, mga pananaon. Kay kung moingon na prophecy, nagpadulong pa. Paingon pa lang. Maunay, daghan kayong pwede nga tunan, daghan pwede yung buhaton sa Biblia. Pero kumusta naman tang mga Kristohano? Ug sa diha nga makabasa ka sa Biblia ug naa na kay gimemorize ug nasabtan nimo, nasakpan nimo ang mensahe sa Dios sa usa ka bersikulo, imo na po nang eksaminon sa imong kaugalingon kung imo na ba nang na-apply. Kung sa imong pag-apply nakapasar pa ka, hinumdumi,
sa matag mensahe sa Dios nga gusto sa Dios nga imong ikinabuhi, sa panahon nga imo nang ikinabuhi, dunay mga pagsulay. Sa dihang mo abot ang mga pagsulay, kinahanglan malig-on ka. Ug walay lain nga makapalig-on kanimo, maulamang nga musalig ka sa saad niya. Sa usa ka bersikulo, naabay saad, naabay sugo, naabay mga pananaon. O niya, para ba na nimo? Apil ba ka anak mauminsahe? Kay doon na may mga bersikulo nga wala tay labot. Mga pulo nga gisulat diha sa Biblia pero para sa mga Israelita o gisulat ka na aron atong kapanaminan. Pero tindaghanang pwedeng buhaton sa Biblia, ambot lang nganong wala makakita ang kasagaran sa mga Kristohanon. Daghang mga tao nga nagtuog Dios pero wala magpakabanaani. Sigig pangayog panalangin pero ang miabot ang mga nakaangin. Nganuman nangayo tag panalangin pero wala nato tun-i unsay mga pamaagi aron moabot ang mga panalangin. Unsa may mga pamaagi aron moabot ang panalangin. Mangutana kuno ko unsay unsa may mga pamaagi aron maka moabot diha kanimo ang panalangin. Kung moabot na kanimo ang panalangin, unsa man po'y gipakita sa Biblia aron ikaw mismo ang maka kanang unsay gitawag ana kanang ikaw gyud maka benepisyo sa panalangin. Kay doon na may panahon nga gipanalanginan ka pero ang tambal hinuoy nakabenepisyo, ang doktor ay nakabenepisyo. Sayang sad. Girilis na sa Ginoo ang panalangin, nakadawat ka sa panalangin pero igura kang nikumkum. Nagdaghang kay mga tao, kabantay mo nga daghang kay mga tao maingon nga ay da nato ko'y kwarta pero igura sad kong pakumkumon. Moingon nga daghana go kag kuanti oy. Daghana go nimo og kwarta tiya. Ay da dodong. Daghan man tuod kog kwarta nga imong nakit-an pero igo ra kong magkumkum kay bayad ra po ni dayon. Maingon ang imuha sigurong mga kadugo. Hay-hayan nimo ti oy kay magkapalit yung ta anak sabaw-sabawon giron. Kapalit yung ta nindot nga pagkaon. Ay da kulang ra man gani ni bayad. Napay bayad kuryente. Nausa man taon ning panahon nato dong nga naa man tay income kulang ra man taon igo ra pa kung kumo ni atong income di man ta makapahimulos. Unsa may hinungdan? Di ba kabantay mo nga grabe nga tinarbahuay ang tao. Pero dili sila maka-enjoy. Panalangin mo ta to. Ato ba nang gisusi sa Biblia nga nung inana ang sitwasyon? Diba nakabantay ta mga kaigsunan? Daghang pwede kayong tunan sa Biblia. Bayon sa may mga pamaagi nga gibilin sa Dios aron ka panalanginan. Unsa man po'y pamaagi sa Dios aron mabago ang tao. Unsa man po'y pamaagi sa Dios aron malig-on ka. Unsa may mga saad sa Dios ni adtong mga taong nalig-on. Pero tindaghanang pwedeng tukiun diha sa Biblia. Ari lang ta example. Kung ikaw gipanalanginan na nakay trabaho, nindot na imong trabaho. Pero nganong nagdala man hinuog tunglo ang imong trabaho. Una wala na kay panahon sa Ginoo.
daghan na kay kag problema. Ngano man daghan na kay kang galastuhan. Makadawat kag sweldo pero igo na lang nimong hikapon. Kay kulang ra kaayo sa mga bayranan. Unya okay ra gyud unta kung nakatabang ka sa mga tao. Kay matud pa sa Biblia kung ang ikaw nakwartahan kung nakatabang ka sa mga tao, ilabi na sa mga alagad sa Ginoo, ilabi na sa mga buluhaton sa Ginoo, nagtigom kag bahandi dito sa langit. Ang problema, igo ra kang mudawat sa sweldo, igo ra kang pakumkumon, ug mawagtang na. May unsa man kunoy pamaagi. Aron makakaon kas imong mga hinaguan. Ato ba nang nasabtan, mga ginikanan? Aron maunay itudlo nato sa mga kabataan. Pastor ka nang gadamgo ko nga panghitabo sa unahan unsa man ni nga gasa. Gasa nas pagka-propeta. Kung nagdamgo ka. Pero, usa na sa mga ilhanan nga, naani mo ang balang espiritu. Ngano, maumanay mga panagna ni Propeta Joel nga giwali ni Apostol Pedro. Buhat Kapitulo 2, versikulo 17, nga miingon ang Dios sa katapusan nga mga adlaw ibubo ko ang balang espiritu unya magdamgo ang mga tawag mga damgo. So sanas mga ilhanan nga naan nimo ang balang espiritu, pasalamati ang Dios. Si Inday Dorlin in Cabo, amin para sa tao tapulan pastor. Dios nun kay sige na siya simba, maupod na bantayanan sa uban. Usasad na nga ang basihanan sa tao Dios nun na kay nagsige nagsimba. Katumoy pamanhato, katumoy pangasawa kay Dios nun kayo to. Kay sige kay musimba niya, dasi kay musimba. Hala, maura na'y basianan. Daghan ka, ayo rabang maayo musimba, pero perting tapulan na. Hugawan pa kaayo. Tinuod biyan na. Batik kayo ng mga inana Kristohano niya, hugawan. Tapulan man na. Siksik kaayo tan-aon, limpyo kaayo, pero nagkawakat na lang ng butlang. Makaulaw. Share the blessing para more blessing. Okay. Kanang Deuteronomio Kapitulo 28. 1 hangtod sa 13 man siguro na. Kung naasad kay panalangin, gipanalangin na ka, mo nang naikanta nga, kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot daygasya, ug dili kakabsan sa tanambutang, kung sisus imong alagaran. Kay, kung naanan nimo ang panalangin, damor kang makaalagad untas Ginoo. Ay, unsay naitabo. Imbis na na'y panalangin, damor hinuong nawagtang sa pagpangalagad. Hinuod na, oy. Mauna nga, imbis sila mo'y makabenepisyo sa panalangin, nawagtang. Kay kinsa man ang makabenepisyo, kinsa man ay makakaon sa mga gipanghaguan. Salmo, mauna akong gibutang ganina, kay samtang naguna ko, nagtanaw ko sa mga karutan. Salamat Lord, nga kini magamit nis mga buluhaton nimo. O sa mga panginahanglan namo sa mong pagpuyo diri sa bukid. Dinhi klaro diha sa Salmo 128. Ang ganti sa pagkamatinumanon sa Ginoo. Wow. Diha nimo makita na nga ang saad. Ug diha sa saad dunay mga sugo. Bulahan katong nagtahod sa Ginoo. Importante, tahod ta. Ang pulong pagtahod mga kaigsuonan di biya na basta-basta.
Kaya di man ka pwedeng mutahod ka sa Ginoo at isimtay mutahod ka sa kalibutan. Dili dawaton sa Ginoo ang usa ka tawo nga mualagad niya at the same time mualagad sa kalibutan. Kinahanglan biyaan gyud niya ang tanan. O putlion kanunay niya ang hunahuna, ang iyang binuhatan kanunay maalain sa balang kasulatan. Kay kinsa may dawaton di sa Dios. Dili biya tanan nagsimba o naghalad dawaton sa Dios. Tinuod na Kinahanglan ikaw ug ako nga nahimong Kristiyanon, paningkamutan nato kining pulong pagtahod. Ikaduha nga paningkamutan, magkinabuhi ta sumala sa iyang kabuton, sa iyang mga pamaagi. Unya ingon sa bersikulo 2, makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug mauswagon kamo. Unya ang inyong asawa mahimong buutan, ang inyong bana mahimong buutan, unya ang inyong mga anak matinahuron. Dili kita pulanon, buluyagon. Nya, sigihan pang gideklarar, gahi kay ulo, mga kiat. Di ba no? Maunay atong tan-awon sa atong pagka-Kristohanon. Kung mahimo batang panalangin, una sa tanan, dihas Pinoy-anan. Si Aprilin Bantuhasan, pastor na adiri sa amo ang dugay ra nga nangalagad sa Ginoo pero wala naman na usab. Nabalhin na lang ang iyang relihiyon, nagsamot naman noon. Pero ang ilang Ginoo sa ang tawag nila hari na nasaag na gyud ni. O tinuod na Pastor Gideon, tapulan, hugawan, kung atong tambagan, ingnon mantang hilabdanon, naunsa ba muingon mang hilabot, gani masakiton, dali ra mga sakit, usaman gyud pod na Pastor, kanang hugaw, pamaho, na, di lang ta mutambag kay kita may himuong maot. Tinuod yun na. Ang mga tao nga dili magpatambag, mga tao na silang sa ilang una-una perpekto. Wala na magkinahanglan silang tambag ay perpekto na sila. Na may mga taong perpekto sa ilarang una-una. Dili sa Biblia. Dili sa mga pamaagi sa Dios. Mga taong habukiro. Mauna mga igsuon nga magbantay ta. Usa sa pamaagi aron maalain kanunay atong kinabuhi ang gipakita ni Pablo sa kinabuhi ni Timoteo. Ang pagtuon sa Biblia. Nya pwede kaayo nga daghan kaayong pwedeng buhaton sa Biblia sa pagtuon. Basa ka og usa ka bersikulo. Kay mao man ay giingon ni Pablo, nasayod ka sikad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa balang kasulatan ug mauni ang naghatag nimong kaalam. Dini gidasig ta karon sa Ginoo mga kaigsunan nga mohatag gyud tag panahon sa Biblia. Nag-memorize tag bersikulo ug dili lang kay kana lang. Kung naatay bersikulo nga ato ang na-memorize, tutuki kanunay ug tipigi kung doon na ba nay mga saad, doon na ba'y mga pamaagi, ug doon na ba'y mga pananaon, doon na ba'y mga prophecy diha, doon na ba nay mga sugo diha, ug para asa man na, para kang kinsab, kanus ama na nimo buhaton. Kadaghang kay mga tao sad nga daghang kay bersikulo, kutob ra pos memorya, wala po sabta. Ang nahitabo, wala mahimong epektibo. Kining ato ang pag-uban diri sa tong programa, kung seryoso ra gyud ta, mga kaigsuonan, kabalo ko nga, dili ka kapugong, mahimo kang magwawali. Mahimo kang magwawali.
Kaya ang pagdasig sa Ginoo dinhi pag-ayo. Ang gidasig sa Ginoo dinhi pag-ayo, ang pagbasa mas Biblia. Sa uluhan pa lang sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Pero hinungduman, dunay duha ka klaseng pulong. Pulong nga makabuhi, pulong nga makapatay. Busab bantay ang imuhang mga pinulungan. Kay posible mabuhi ang imong mga anak, pwede siyang mamatay ang imong mga anak sa imong mga pinulungan. But ipasabot, pwedeng makapalangit, pwede pong makapaimperno ang imong mga pulong. Mauna nga, ato ang buhaton ang pagtuon sa Biblia. Kinsamay naka-memorize sa Genesis ug Revelation. Kinsamay naka-memorya na sa mga libro sa Biblia. O kinsamay dunay mga bersikulo nga na-memorize o nasabdan. Inana na siya. Kanunay natong eksamino natong kaugalingon. Nindot biya kayo, sultihan ta mo mga kaigsunan parting ninduta. Magbunglay ka, unya ang imong nauna to as mensahe ni Lord. Wow. Matingala lang ka nga, dako na kay kag-agi. Unya ang imuhang lawas, pirti panggaana. Na. Murag na kay source, na kay energy kanunay. Unya, inigabot na ko dire, na apay kusog nga mo madigamo, maglungag, magutan, manglimpyo, mga ligra, unya mamalandong. Dili stress ang imuhang lawas kung nagtrabaho ka ang imong ginuna ang mga pulong sa Dios. Pero kung nagtrabaho ka ang imong ginauna, problema sa imong pamilya, problema sa imuhang bayranan, problema sa imong asawa, sa imong bana, mura ka nagmuutong, murag lugos ka kaginawa. Ang uban anak, murag kabuhion. Nya, muingon dayon nga, ugmat, murag di ko kadyute, kay pating kapuya. Ang hinungdan, sayop ang paggamit sa una-una. Sayop ang paggamit mga kaigsunan sa huna-huna. Unsay giingon mga igsuon diha sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8, sa katapusan mga igsuon, pun-a ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo. Una-una ang mga maayo. Wa may laing mga maayo. Ang mga saad mas Ginoo. Kay kon tao mo'y mo saad mga kaigsuonan, mag-uul ra ka. Pero doon ay mga tao nga grabe kakugihan. Kasagaran nga dili mo pakyas sa mga saad kanang grabe kakugihan. Kanang man tinud-anon og tinud-anay nga nahigugma, di gyud kanila pakyaso. Pun-a ang inyong nauna sa mga butang nga maayo. Mga saad sa Dios. Wa nay labaw pa nga makaayo o maayo. Angay daygon sa mga butang nga matuod. Ayo tong mga butang nga may landong sa pagkabutbut. Kana gyung tinuod mga kaigsunan. Mga butang nga ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. Maunay ibutang sa una-una ka na magtrabaho ka, magbiyahe ka, nindot kaayo ka makatulog. Kanang inikatulog ni mo gabi, perting nindota. Kunya ingon din ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Dili kay kutob latas istorya nga mga Kristohanon, mga born again. Unya ang resulta bati day kay kinaiya. Bati day kay batasan. Kasagarang bati kay kinaiya, bati kay batasan kanang mga tapulan. Pero ako nagtuo kamo diha kita mga kugihan.
Mayong gabi is mga kugihan. Pero katong mga tapulan noon, murag lisod ka ayaw mo amin. Kaya mo ingon man po nga, motbot na sad ko ani, kasala na sad. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, na dawat, na dungog, og nakita diri kanako og ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Kinsa di ay ubanan sa Dios? Kining mga panghinaot og mga prayer ni Pablo ang makasinati niini katong mga taong kugihan. Mauna nga duha ra gyud ka klaseng Kristiyanon, katong naghandam, katong nagtukaw, or nangatulog. Kitapulan. Kanang tapulan mga kaigsoon, maglisod gyud nag-ampo. Samot nas pagbasa, maglisod gyud naghuman usa ka kanta. May lang na sa paglantawg pelikula, lantawg mga sulusalida de cellphone, or mga dulaon sa padiha. Mauni ang kinahanglan nga angay natong susihon sa atong kaugalingon. Unya, kung imo nang lion mga kaigsunan ang sulat ni Apostol Pablo des Filipos Kapitulo 4, grabe na kaimportante. Og tungod sa kapakaimportante nini, kanunay siyang nagpasidaan ini. Maunang gitaytulan niya mga panghimangno. Mga paghimangno. Nga igsuon, susihon ko na ito itong una-una. Unsa may unod sa imong una-una? Kaguol, kasuko, kasilag, unsa man. Kay kung maunay, naghari mga kaigsunan, dako kay kag problema. Ang advice sa Ginoo kinahanglan sa imong Kristohanon ma-enjoy nimo, aron ma-enjoy nimo ang imong pagka-Kristohanon, ma-enjoy nato. Niya mo resulta nigbayong panglawas. Kabalo ba mo unsa mga kaigsuonan? Akong gipasalamatan ang Dios. Grabe ka epektibo ang gihatag sa Ginoo nga pamaagi. Ang paghatag ra gyud sa Ginoo og mga awit, pagdaig sa Ginoo. Kay ang ako ang mata wala na magkinahanglag eyeglass. O niya, akong ipasalamatan ang Dios nga ang mga pamaagi niya grabe ka epektibo. Grabe ka epektibo ma. Papa ko kahuman sa ako ang gigama nga kuan ka nang gigama-gama nga edit sa video sa testimony sa mata sa akong asawa. Muna nga, kay busy po ko gamay. Ang gamay ra gyud. Muna nga, ato ning i-practice ha. Ato ning i-practice. Ato aning eksaminon kanunay, ato ning i-practice. I-practice sad na ninyo. Nga maghuna-una ka sa mga butang nga maayo. Maunay ibutang sa imong nauna. Unsa man ang mga butang nga maayo. Kanang makapadasig nimo ba? Ayaw pag huna-una ato nga katong gilibak ka, gidaot ka. Ayaw na tunaw na Kuha na kanang makapaluyan na nimo. Pag una-una ng mga saad sa Dios. Wa nay laing pang maayo mga saad sa Dios. Mga butang nga angay daygon. Mga butang nga matuod. Wala nay laing mga butang nga matuod ang mga mensahe sa Ginoo sa Biblia. Matarong, putli. Matahom og ligdong. Matod pa diri mga kaigsunan, ako rani nga basahon. Ako, pastor, gusto unta ko nga magmantala sa pulong sa Ginoo, pero dili na ko mahimo. Pero, ang akong buluhaton sa maong simbahan, usa ako ka song leader. Pero, kabalo ko mubasa, pastor, dili lang ko kabalo magsabot. Tabangi ko, pastor, sa pagampo. Agi ka ni Aprilin Bantuasan. Actually, grabe ka-importante sa mga song leader ang pagsabot sa mensahe.
Grabe na ka-importante sa mga worship leader. Kung ikaw song leader, worship leader, kinahanglan nakasabot ka sa gipasabot sa Dios, especially sa worship. Sa pagsimba. Kay hinumdumi, ikaw ang leader ni ana. Nag-lead ka sa mga tao. Imong gidala ang mga tao sa presensya ni Lord. Unsaon nimo pagdala sa mga tao sa presensya ni Lord? Unsa may mga paagi aron madala ang tao dito sa presensya sa Ginoo? Kinahanglan makasabot siya. Kinahanglan matudluan siya. Ikon ikaw nga nagsunglid, wala ka matudlui. Dili mabati ang presensya. Ang kasagaran, emosyon ra. Daghan kayong mga nahitaboy nani ay. Perting hilaka. Hilak po ang mga tao kay abing na presensyahan. Nihilak di ay. Kay sige og daig, sige ra po di ay pakasala. Naay mga inana. Mao nang naay mga kanta nga bisan og mga time nas mga pagdaig, unsa man ang mga time sa pagdaig, for example, sa pagsimba. Ang time sa pagdaig, ang awit ana, dalaygon ka o Dios, dalaygon ka. Time na sa imuhang pagdaig sa Dios. Imong gisimba, imong gidaig ang Dios. Walay makatandi sa pagkagamanan mo. That is a time of kuan or si pagdaig ni mos Ginoo. Pero kung naanak kas time sa pagdaig niya, imong gikanta, bira ako balik diha, kanimo murabag na konsensya ka ba? Nagpatuga og songs, nagpatuga lead sa mga tao. Dili na basta-basta ha. Kinahanglan sa mga song leader, sa mga leader sa kanta. Nakapasabot kas mensahe, especially sa imong gikanta. Daghang kayo mga song leader, wag gani kabalo, wag gani kalibutan na ng sungtuman o sungtugad. Unsay kanta para sa Ginoo, unsay kanta para sa tao. Unya, kanus apoy di kantahon ang mga kanta. Dapat sa usa ka kanta, nakasabot na ka sa unod sa mensahe sa kanta. Like for example, kupti ako. Preya nang napoy kanta ng bag-uha Ginoo. Unya ang imong gikanta, ang pagkanta nimo ani tuan na didto sa katapusan, pang closing na. I hope mga kaigsunan, pasalamat ko sa Ginoo sa imong kinabuhi Aprilin. Kay mingon sa dili lang ko kabalo magsabot tabangi ko pastor. Munang kining ako ang paghatag og panahon sa imuha. Usa ni ka importante. Ang akong ik-advise nimo mo ni. Tagaig panahon ang Biblia. Pagkisulti kanunay ang Dios sa paghatag panahon sa Biblia. Og uban ni diha sa imong mga paningkamot ug pag-ampo kanunay. Ang balang espiritu mo imugihan nimo. Ang balang espiritu mo imutabang kanimo. Ayaw gyud pag tinapol sa paghatag og panahon sa Biblia. Nindot ang imuhang giabli nga panginahanglanon. Si Nars Boyan o tinuod bitaw na pastor, samtang nagtrabaho ta, bisag nagbiyahe ta. Ang atong una-unaon, pirmi na sa Ginoo. Ganang atong buluhaton, apilag mga awit magkalangit. Niya naad dara di ay hibawan, nga dili day kay bawaan nga bungayon hapit na di ay. Ang bulayon hapit na di mahuman. Tinuod na. Amin, sa uban sa tabang sa ni Lord, atong pagkugi pastor gikan ni Jarlene tinuod jud. Si Michelle Tuco, amin, tama jud. Si Pab Still Manuel maayong gabi pastor, lit ko na okay ra.
Sakto gyud na matud pa ni Cheryl Lee sumagang sa bati. Si Anib Sirinio, good evening pastor. Mostly karon panahon na dili tanan pastor mga tapulan ang mga Kristohanon. Dili tanan pastor mga tapulan ang mga Kristiyano. Rasigi gunit silpon buntag udto hapon walay mahimong trabaho. Usas mga kalaban sa Kristohanon silpon ngay naa diha tanan. Mao gyud nay usa ka pero nindot biya nang naa kay silpon. Daghang kay ka magatunan. Ako daghang kay kong nakatunan sa silpon. Mag-ayo kog sakinan unsa may ako ang gieskwelahan, electronics. Yes, ni touch me og electricity. Kaya dili man makaandar ang electronics kung wala electricity. So among istudihan ang electricity. Among istudihan pero di gyud ko mekaniko. Di sad ko electrician sa mga sakyanan. Pero dako kay nakatabang nako ang cellphone. Kay diha sa mga tutorial sa YouTube dako kayo kahimuan. Sa sakyanan nga gipil sa Ginoo sa mua, maka-wiring ko. Bisan asa sa gawas lang sa overhaul. Dili nako kaya kay wala koy mga gamit. Pero about sa mga minor nga mga problema sa sakyanan, like sa mga wiring, daghan kay mga tutorial diha sa cellphone o diha sa YouTube. Even pag atiman sa mga tanom, naa sa YouTube. Tanang mga hayop naa sa YouTube. Daghan kaayong mga nagkugi nga mi-upload og mga video aron pagtabang, pag-abag na kanato. Pero unsa may gibuhat sa mga tao? Ang gitan-aw, wa gyoy kuan. Way makuha. Ang uban sige dulag email. Lurat na lang mata. Ingon din amin tinuod gyud na pastor, ang pulong imong gipasabot kanamo dili gyud makakita. Pastor, porke sige nakasimba dili maoy basihanan sa atong kaluwasan kun dili ang ato gayong kasing-kasing buhat nato makatawhan. Si Nancy Udtasa, tama na, pastor. Si Prilin Batwasan, kabalo ko magsabot, pastor, dili lang nako mahubad sa bersikulo. Okay. Pwede rin kay ka mangutana unsa may mga gikinahanglan nimo nga gusto nimong masabtan. Pwede rin ka mangutana sa imong pastor. O kaha, pwede, diri sa tong programa, o kaha sa ako, pwede gyud ka, welcome ka. Anytime pwede ka mangutana. Salamat kayo sa imuhang kasing-kasing. Pastor, na ako'y gipiim nimo palihog ko og basa. Salamat pastor, gikan ni Jerly Salvia. Ako ra nang pasahon o niya kay ang ako ang cellphone ako gyud siyang gamit pa karon sa ato nga programa. Salamat pastor, pagka maayo sa Dios, salamat diha nimo. Tinuod jud na pastor gikan ni Gregorio. Og ni Aprilin Batwasan, magtuon man ko pastor og Bible o galing lang kay bation ko og katulugon. Normal man gyud na siya. Tulog ko daan isa magtuon. Ana. Dili kay isa pon magtuon ko katulugon. Sayon ra man kaena nga problema ha? Tulog daan. Inigbata magtuon siya ro katulugon pa. Gamay ra gyud kaena day Aprilin. Gamay ra. Matud pas uban taon po nimo inday. Nurse Buyan, na daghan ako nga encounter pastor sa panahon sa worshiping. Lahi-lahi ang pag-lead. Na i-time nga murag walay kinabuhi ang worship leader. Siguro puno problema. Ako lang iampo nga madasigon panimbahon kay maapektuhan man ang kongregasyon sa gadala worship pero dili na lang kumutan-aw kay ang lead kun motipas na tono mukataw naman hinuon. Mo nay mga problema. Di mo na pwede sad nga di ka makatan-aw. Di na pwede. Di na
Gawas kung ikaw ra og ang Biblia. Pero kung manimba ka na di gyud na dili nimo malibungan, di nato malibungan ang atong kaugalingon. Destructive kay na siya. Dili man gud na siya pwede ato ang maanad-anad or maura na inanao na lang nato paghimo. Nga kita nalay mo sabot. No, destructive kay na siya. Dapat ang usa ka song leader doon na gyud say power. Doon na gyud say kuan kanang preparation. Si Inday Dorlin in Cabo, yes, amen, praise God. Pastor, kanindot sa imong pagpasabot, makasabot jud mi naminaw. Okay, salamat kaayo. Si Ruel Alconira, si Manny Mukalay, good evening Pastor, shout out po sa mga Davao City. Request po ng song Sukdulang Biyaya. Okay, dili na gyud ko ka-entertain sa mga request awit makalangit. Si Marge Edstone, hi Pastor, pirmi ko nga sunod sa imuha nga programa. Mga live lang ko usahay kay dili ko ma-replay lang kuno siya. Sige lang Pastor, sa tabang sa Ginoo paningkamutan nako ug sa tabang sa mga pastor. Ana, okay ra gyud. Pwede ka mga bawtana sa imong pastor. O ka mo chat ka diri sa ato ang programa. O ka sa akong account Gideon Candelario. Tama jud na Pastor, ika ni Chia. Si Maria Presente depende disiplina lang sa kaugalingon. Mo na ato ang balik-balik diri sa atong programa. Kinahanglan ang usa ka tinun-an na ay gitawag self-discipline. Dunay time management. Dapat na gyud ay kaantigo ka nga mo-manage sa imong oras. Naagyo kay oras sa pagbasa, oras sa imuhang pag-relax, naagyo na tanan. Kinahanglan na kay disiplina. O dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon nagdasig kanato sa pag-share sa atong programa ngadto sa atong mga kaila ug sa inyohang mga higalag pamilya. Aron masayod usab sila sa mga pulong nga atong gisgutan. Aron ang ilang mga pangutana ug unsa may mga gikinahanglan diri nila makit-an ang mga pamaagi ilabi na sa pagpangalagan. Kay daghan man kaayong mga Kristohanon karon pertinaghanan ang mga Kristohanon karon man pertinagana. Ang kulang ra gyud mga kaigsuonan kabalong unsa kanang pakigsuod sa Biblia. Ang pakigsuod ra gyud sa Biblia. Mao ra gyud kulang. Dunay mga teknik mga kaigsuonan or ang mga ideya aron mas masuod nimo ang Biblia. Dala-dala. Unya batasana na siya. Kinahanglan maikinaiya nimo ba? Mabatasan nimo ang pagtuos Biblia. Nya arong madasig yun ka, wa gyud kay dapat hatagan sa imong una. Mga butang langit nun, mga butang espirituhan nun, ug walay lain nga makasintro anak nimo ang pulong sa Ginoo. Kay di man kakahuna-una sa mga butang espirituhan ng butang langit nun kung wa ka basag Biblia. Ang pagsindro sa paguna-una, ang paghatag sa una-una sa mga butang langit nun, mga butang espirituhan nun, ang pamaagi ang pagtuon sa Biblia. Unya, ang giingon ni Apostol Pablo sa Roma 8, ang paghuna-una sa mga butang espirituhan mo, muhatod na nimo sa kinabuhing malinawon o kinabuhing way katapusan. Wow! Pero ang paghuna-una sa mga butang uyutanon, makalibog. Ngano man, di ka matagbaw. Walay katagbawan sa mga butang sa kalibutan. Maayong gabi akong basahon. Si Estrelita Balaw, mayong gabi Pastor Wasing from Taguig, kanindot sa imong mga pulong. Si Ags, Pastor Tabangi mi sa mga pagambo sa Mako Kambal na landslide na hitabo in town, Pastor daghan pa in town missing. Mauni ang sa Masara ba to? Katong na landslide. Okay. Si Zia Kai Valenzuela na agani sa mga pastor mag-worship leader sigig ingon God is good pero may sayaw sa barangay mo sayaw pud unya lain kaayo paminaon. Namuna.
Na usa ka pastor ako ang message akong gi-PM, pastor, namastor pa ka. Yung sa nag-eskwela akong theology, duha ka eskwelahan sa pastoral ning Bible school akong gi-eskwelahan. Kung mauba, nganong ni sayaw kag dayang-dayang. Isa i-unprint ko. Kung di ko kahimo anak kay suod na ta. Isa og di ka kahimo sa pag-unprint nako. I-block ti ka aron di nakagkasala kay kusog kay mahukom. Why minute timok gi-block gyud ko niya. Kupaitan no. Wa gyud. Ang ako ko ang gyud kayo. Nganong misayaw magagdayang-dayang pastor man ka. Diya pag yun sa publiko. Di man gani pwede nga musayaw magdayang-dayang ikaw ra usa sa mutang naanakas publiko alagad kas Ginoo. Gi-block ko niya. Muna ko orang giampo. Milita Bernardino, pastor, may tanong ako unsa man na sige ko damgo balay tubig. Salamat sa tubag. Ang balay naghisgot na sa gitawag tigumanan. Ug ang tubig naghisgot na sa mga mensahe sa Dios. Daghang pwede nga hisgutan may tungod sa balay. Ang balay naghisgot na sa puy-anan. Naghisgot ang tubig or kanang tubig naghisgot gyud na sa mga mensahe sa Dios. O nagpahinumdum ang Dios nga ang imuhang pamilya ug ang imuhang kinabuhi nanginahanglan kanunay sa pulong sa Dios. Tinuod jud pastor kay kon magbuhat kog mga stall para manindahan mga awit sa YouTube pang Ginoo dili lang hibaw-an nga dako na kog maagi. Di ba? Ana ra gyud, minaw ra tag awit, minag mga wali. Si Diday D, salamat pastor sa pagdasig. Si Ags Bendijo, yes pastor, maara. To nang dadon kanunay sa mga pagampo. Si Alvin Turion, matod pa lang ana gyud na pastor. Basta review kon malain dili kadawat. Mao gyud. Ni-block ko Maunay tao nga dili magpatudlo sa pulong sa Ginoo. Grabe ato ka kuan. Gadahom ra gyud ko ba nga nang ukira. Sipyat yun akong pagdahom. Pero ang naas ako ang kasing-kasing review kon gyud siya. Kay ang giingon sa Biblia sa panultiyon, kung mahal nimo ang imong higala, pakit-a siya sa iyang sayop. May bala sa iyang sayop. Naitaw nga dili makatudlo o dili magpatudlo nagyod. Salamat sa mga pulong sa Ginoo imong giwanawali. Daghan kong nakatunan gikan ni Nancy. Si Marites Rayon, maayong gabi. Great same nako ang amo ang pastors nga si Jinilin Hainar og ang amo ang bishop namo nga pastor Arman Badunaw. Di ba? Salamat kayo. Adto ka kuan gyud kana magpaduol ka Sister Aprilin, magpaduol ka sa mga alagad sa Dios unya. Adto ka magpangutana. Pwede ra gyud ka ay mangutana, pero ako sad ni ablisad ko nga pwede ra gyud ka kay ikaw og sila imong mga pastor, ato pud silang pastor. Actually sila nga pastor, ako pud silang pastor. Kay nga naman usaman ta diha sa Ginoo. Magtinambagay, magdinasigay, magtinudloay, maginampuay. Okay, matutas sa mga pag-ampo mga kaigsunan, itong oras alas 9:10 na. Atutas sa mga pag-ampo ug ato ang pasalamatan ang Dios. Ato ang dadon sa mga pag-ampo mga kaigsunan ang kuan na Sara. Masara, Masara Mako Kambal. At wagas mong pagsinta. Ato ang pasalamatan ang Dios unya padayon natong i-share ang atong programa. O padayon usab natong iampo ang mga panghinanglanon sa mga buluhaton diha sa simbahan.
Ilabi na karong Domingo no, na ay mga klase ang uban. Unya dunay mga nagkat-on sa mga instrument. Okay. Magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo nga imo kaming gigiyahan, imo kaming gipahinumduman, imo kaming gitudluan aron kami mahimong magmalamposon sa amo ang pag-alagad kanimo. Magsalamat o Dios nga imo kaming gitudluan unsaon aron kami motubo mahimong hamtong sa imong atubangan. I-bless Ginoo ang mga kaigsuonan nga ang mga takatawhan sa mako Ginoo kambal nga na biktima Ginoo or nahitabuan Ginoo sa dakong landslide Ginoo sa maong dapit. Ikaw ang Dios magatabang Ginoo sa mga rescuer, tagaan mo sila kusog kaalam. Salamat Ginoo nga daghang mga tao nga naapay mga tao Ginoo nga doon napay kinabuhi sa mas usa ka bata Ginoo nga pila na ka oras apan buhi siya bisan tuwa sa ilalom sa yuta. Thank you so much Lord nga among mga pag-ampo nga padayon ka o Dios nga magagiya sa tanang mga rescuer nga dili sila magkalisod sa pagpangita sa mga tao nga diin na sa ilalom sa yuta. Amahan among gipangayo nga kung naapa Ginoo'y kinabuhi Ginoo, imo silang hawason, imo silang luwason Ginoo. Tudluan o giyahan nimo ang mga rescuer Ginoo nga nag-rescue sa mga tao Ginoo nga nahimo Ginoo nga natabunan sa yuta. Amahan Dios kay makaggaom tabangi usab ang among nasod sa pagpakabana ni ining maong trahedya. Salamat o Dios nga ikaw magapanalangin sa among nasod Ginoo nga imong tabangan even Lord ang among presidente, ang tanan Ginoo mga opisyal gikan sa presidente, vice president Ginoo nga tunas mga senador, congressman, mga gobernador Ginoo ikaw ang Dios magapanalangin sa tanang mga nangulo even Lord sa mga probinsya, sa mga lungsod, sa syudad o sa tanang mga barangay. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin bisan paugad sa tanang mga pangulo sa mga kasimbahanan among gidala diha kanimo amahan. Padayon ka o Dios magagi, padayon ka o Dios nga magatabang sa matag usa, ilabi na sa mga leaders Ginoo sa tanang mga buluhaton diha sa simbahan. Amahan tabangan mo Dios ang imo makatawan kami nga may dango pigsalig ituo kanimo. Padayon ka o Dios magagiya ka namo kay wala may mahimo kun wala ka ugad. Busa among gidangob diha kanimo ang among kinabuhi, among kining halad salig diha kanimo tanan. Amahan Dios nga makagagahom among gisalig tugyan na kanimo ang mga panginahanglanon sa mga bulhaton, sa tanang mga kasimbahanan, even Lord sa tanang mga ministry nga imong gipiyal sa mga alagad nimo nga matinud-anon. Padayon ka magatagbo magapanalangin bisan pa sila mga panginahanglan. Ilabi na o Dios amo ang panag-uban ini mong programa, ikaw Dios magapanalangin bisan pa ugad sa amo ang pagpaangay sa FM radio, ikaw Dios magatagbo niining tanan. And thank you so much Lord sa transmitter o kantina nga moabot na aron kami o Dios makapamalit na usab og mga materyales alang sa Ginoo sa atauranan o kantina. And thank you so much Lord nga mahuman na ni aron ang mga programa o mga pulong nimo o Dios madunggan o Dios niini mangong dapit sa maong barangay diin kami imong gibutan. Bless Ginoo among tag-usa sa among pagpamahulay ug sa uban na narbaho niining mga taknaa. Padayon ka magapanlipod diin ang kalipay kalinaw gikan sa imong trono among masinitag maangkon. Thank you so much Lord sa kalig-ug kadasi kalipay nga among nabatunan diin ang kalinaw naghari o pagigdait kanunay nagpatibabog masinatian sa matag-usa sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Ininyo igsuon Pastor Gideon mo ingon sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and good night. God bless kan natong tanan. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo
isa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na